kasagaran ang normal nato nga reaksyon kung mawad-an kita og mahal sa kinabuhi, muhilak gayud kita. O bakaha kung maguol kita, muhilak usab kita. O kung mubati kita tumang kaluoy sa mga tawo, muhilak usab kita. Baguhay lang, karon lang nga bulan, usa sa amuang personnel din sa katedral, namatyan og inahan. Og dili lalim ang gidangatan. Nahitabo kini, mga pipila ka lang kasimana nga milabay. Amo siyang gihatod dito sa ilaha, dito sa southern part. O naabot mi sa lugar nga alas 12 sa tungang gabi. Akong nakita ang iyahang inahan nga diha na sa morgue. O ang hinungdan sa kamatayon sa iyang inahan, ang iharapong kaugalingon nga amahan. Gidunggab sa iyahang kaugalingon nga amahan. Samtang namalandong ko, samtang nagtanaw ko sa lawas sa iyang inahan, murag gikumot ang ako ang kasing-kasing. O nakahilak usab ako sa gidangatan. Sakit palandungon o nasayod ako nga dili lalim sa part sa pamilya, ilabi na sa mga anak. Kaugulingong amahan, mipatay sa iyang kaugalingong asawa. Napriso ang amahan o karon ang mga anak luoy kaayo. Diha usab sa itong ebanghelyo karon, si Jesus mihilak usab. Iyang gipakita ang iyang pagkatawhanon. Actually, 3 ka beses nga mihilak ang atong Ginoong Hesukristo. Ang una niyang paghilak, ang kamatayon sa iyahang higala nga si Lazaro. Ang ikaduha niyang paghilak, ang atong ebanghelyo karon, nga samtang nagsudong siya sa Jerusalem, samtang wala pa siya makasulod sa Jerusalem, mihilak siya. Tungod kay nasayod siya kung unsay dangatan sa maong lugar, kung unsay dangatan sa mga tawo. Gani mingon siya, kung nasayod ka paunta karong adlaw, kung unsa ang gikinahanglan alang sa kalinaw, apan karon dili ka makakita niini. Kay moabot ang mga adlaw nga likusan ka sa imong mga kaaway, ug alihan ka atakiho nila sa tanang dapit. Mihilak siya kay naguol siya sa gipakita sa mga tao sa Jerusalem nga wala mo ila kaniya nga usa ka Mesiyas, nga wala mo dawat kaniya isip usa ka manluluwas nga nagdala og kalinaw. Mga igsuon, ang Jerusalem nagunob. Ang Jerusalem natumpag niadtong tuig 70 AD. Ilalom sa gahom sa mga Romanhon. Ang pagkagunob, ang pagkabungkag sa Jerusalem, naghatag kini kanato og dakong pagtulunan diha sa tong tagsa-tagsa sa kinabuhi. Nga ato gayong dawaton sa Jesus diha sa tong tagsa-tagsa sa kakaugalingon. Ato gayong dawaton ang Mesiyas diha sa tong tagsa-tagsa sa kinabuhi, aron makabaton kita og kalinaw diha sa pamilya, diha sa tong tagsa-tagsa sa kakaugalingon, ug magpuyo kita nga giniyahan sa tong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang gipadayag sa tong ebanghelyo. Mubo ang ebanghelyo karon apan puno sa pagtulunan. Kung ana ang Dios kanato,
Kung ana ang si Jesus di atong kinabuhi, dili kita sayon nga tumpagon. Dili kita sayon nga matarog sa atong mga problema. Dili kita sayon nga mapukan sa mga kalisod nga atong masinati niining kalibutana. Tungod kay ang Dios mauman ang atong pundasyon. Ang Dios mauman ang naglig-on kanato. Ang Dios mauman ang naghatag kanatong kusog aron makapadayon kita sa ato ang panaw nining kalibutana. Muna ato gayong dawaton si Jesus, ato gayong gidawaton ang Dios, ato gayong papuy-on ang Ginoo diha sa tong tagsa-tagsa kakinabuhi. Hinaot paunta.